walay signal dili na mo Ganina day katuna ta sa kuan. Highway. o nagtarang mo to siya kuan tudlo pagawat ko signal wala signal ganing abot na naman og 2 hours noon sa Alangan kay nag-reroute mo to siya, nag-reroute. okay Routing. ayang gikuan katong na signal tamagi dia ka signal wheel drive ni. Ano yung front drive ni? Oh. Wala na wala na. Pero pusgan yan siya. Awao po siya, 70 kilometers yung nagikan na doon. Tuyok pa ka na to. Ha? Tuyok pa ka to.
Biar ka kilometro. Yasin. Ay, hindi mo kilometers. 84. Ha? 84. Ako kay sakyan. 74 ang kuan ang Hey, may ngapon. Asa dapit ang agyon ng Awao Falls gani? Dire. Mga unsang oras sa kami maabot dito? Do. Naunahan na? Okay lang dalan dito tay. Pero kaya ron ka siguro. Dahil mga sakyan na nagasulod dire ah. Dagan. Salamat ah. Nagigit mga sikreto. Randy. Nak-help. Ay, likod ko ang katakora. Hoy. Go from me. Okay, problema na magkakapo. Ay, punong rin oh. Natulad ko sila ba? Pero ayahay kayo lang pamilya. Mga ko siya motor gini diri. Kaon sila. Pagkaon sila. Motor. Ah, okay. Lisod. Uy. Kaligig na ta. Dako ang dalan versus Pina. Wala na katag. Kira. Kat. Wala naman. Nagmain pa ko diri. Mulat lang diha. Bantog dali mo ko yung si Baldo. Mao diri ay. Pagtulyaw ka to siya. Hindi ka na tagi. Kid kaayo. Ano ni Baldo ay. Ito naman Monkayo dito. Pero tuyok mo siguro tayo pag balik. Balik na ta. So tagi ko dito bukid no. Bukid no na ta. Pero iya sa drone bay kung asa dapit bay. Kapanggan. Di ko maabot. Kapanggan tayo. Kapanggan. Lagi. Daap gid sa kasada de. Oh, bro, luminom. Ini lang kay. Siguro. Bye bro. Pick up gid na ikuan de. Pero ang nakita na pa lang ako nga sakyan na nakasulod pick up mga gud. Sa vlog. Tissue na, tissue. Slider. Masud. Ayan naman. Tulak na. Ay, ako man yung matalakan. Motor lang tata. Hey, motor.
man. Simentado naman lagi na diri oh. Oh, ano na eh, oh, mix. Wala na mix. Wala na. Lisod lang sila piwas minto. By budget. Uy, naaman gani diya sa sakyan no. Good one, champion. Enjoy yun. Boss, may hapon. Yung tanong niya, asa lapit ang Awao Falls mo? Ay, doon na. Doon na lang. Layo pa yun. Ha? Mga pila ba ka? Pero sementado na. Metro pa rin ka dyan eh. 1 kilometro? Siminto? Rough road. Kani. Kanila may simento. Dani sa bidaon. Diyan ko lang. Nahinay lang. Ayun na. Init man. Pero na yung mga Pero na motor eh, dalan diri pa daw sa tao si Pagyapon. O balik. tumito. Pero ang gwapo kid balik nyo. Balik na lang. Balik lang yun. Okay, salamat. Oh, sige. Tama po yung mga tao dito. Dami pa. Salamat. Ganyan din. Ang tao dito, naroon na tayo ma-request ng mga tulak. Kaingang isa kuya, ang Rivera ay. Isa ka ang banderi. Wala ako na. Gawin kaayo. Tingog mo siya masangit. Hindi na kayang sa bidang tingog mo siya. Kaya ito mga pila kilometro, isa lang. Isa lang daw. Doon. Wala kagamato dito eh. Kawatot na katukoy. Doon lang eh. Damay yung mga babae. Yung layo pa kayo. 1 kilometro na lang. Nabayan doon. Nabayan na gamay. Ayan. Kanina. Walas dyan kita sa kaya. Ano lang ang mga sakyanan dito. Motor ang naa dito. Mosor. Tapos sa may mamangga ka dito sa panahon. Gas-gas doon. Ala, taas ako ng taka eh. Gas-gas nila eh. Taas. Nauga dawin. Palihog gawin. Doon lang kuan, Awao Falls. Falls. Mo na dire. Masa ba yung dala dong? Kataka. Tangkala. Pabuto? Oh, kataka. Ya, mo gini niya damay. Okay na ang dalan nito. Masod din dito. Nangaligo mo dito? Ayaw. Ah, Ragsa, sir. Nagagtaw dito ron. Salamat ah. basta na mo sa gihid. Pag sige tingog. Diyan anak to. Yan na lang ka. Nila ko si Erwin. Ay, kung sunod-sunod din lang ka. Wahi-wahi ko. Ay. Mo lagi ingon ba nga magbakas juga. Pusing ini motor nila dito. Dito sa view dapat nila ning kuan diri magpa-view sila diri Dek. diri ta magpa-picture. Balik ka na. Picture na itong bandre. Butang Oo, ako. upang tanong ilang mga limonsito. Kaya palupad ang ituron rin ako. Miya. Magdali ra ta dito kay stress. Manaagi yung sakyanan niya. Okay, tama eh. Bati na rin. Ay, pakatuan ako. Mga motor na dito. Ay, pakatuan. Wala na, inapagalit na. Latay kaya. Biscuit. Wala maintenance na yun. Tarong man nga kalsada. Parang itubig. Kapot. Kuan og tubig ida agian wala maintenance. Duilog tani kay attraction ni sa Monkayo. Nada lang pag kaayo ng flower. Motor to eh. Kita po. Motor. Agi ka nang kuan. Awaw.
Falls gang. Unahan na lang. Mga pila na lang kakado pa. Doon na lang yun, nadiyan na unahan. Sige, salamat Sa unahan. Kuya, nila unahan. Palak ka! Ala ka. Pasok ka. May galing kay GP. Sangit na. Patay, sangit Sangit na. Ko ano, hindi ka. Pero na. Sige. Go. Ayay. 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 Lang, relax lang. Uy, maganda siya kay. Ay, na maigo. Grabe pa pang papel, boy. Ginawa. Papel, pa. Kaya na niyo, Koy. Lumping yung taon. Strap ganit yung dito. May lay daghan kay mag-use kay magabawi-bawi. Bagoy, natanggalan ba yung kanina? Ala, tulak. Ito, arah, kaloy. Oo. Pero andog na iba sa iyo. Nakabalo siya. Oy, naipa-welcome si ate. Ikawak. Oh, nikawak si ate. Ay, welcome to Tinago Falls. Tiago. Grabe nga. Kung tabi, anamo, te. Maya mo kan padika mo. Baba balik ka 500 steps. Maing hapon, ma'am. Asa tapit ang kuan gani, ma'am? Kanang Awao Falls? Straight lang sir, na di sanahan ang entrance. Okay lang. Powder ba po? Ano ka? Pero makasulod ang sakyanan dito. Dili sir, diyan ka sa entrance ata. Buta na sila dito. Diha sa entrance. Sige, salamat. Ala ko. Pag ay mo ay kuan. Ay gikan sa entrance pila sa oras. Adit ko nang pungutan na sir. Daghang mga tao dito, sir. Pangutanan na mo dito. Ayun na lang. Sana eh. Paghabot dito, sir. Uy kaya sa cruise namin. Ano tayo mangita tag. Di mo picture naman may di Oh, dili mo daw. Pwede maliguan. Amo, sa kapilo. Ako maligo, ligo yun. Aligo ay ba. Ligo tayo snow. Aligo ay. Ligo tangi. Alaman. Iinin niya na to na ilayo kayo. Digdig mo kay. Viewing. Raman daw. Viewing. Hindi may kuan. Diyan ay kanal na po. Ay, dyan. Na. Kanada ko. Kamayan ba? Nine court mo kaya ito ba no? Hmm. Anas kaya natin. Bigyan ng Daw entrance, asang entrance. Unahan pa ilaw ni Kans.
pang awaw pulse diri sir? Ha? Unahan na lang yun. Ganina naman kung sila nag-ingon dito unahan. Wa pa man maninahon. Salamat sir, salamat. Ano yung guma? Gumam. Rubber. Sangguto mo na ilang. Ano mo hilak? Buhat ilan na likod. Puro tuba ba? Ilang. Muna eh. Kaya. Bakit nakakaiba na yung mga sangguto. Wala na yun. Gawin. Pag-outfit ka na ba, maingon na sila diyan. Nakakasunahan. Apa dito? Dili ni entrance. Baba na rin gaan. Problema, baktas pa tayo kung nasa kauras yan. Nice, signal. Deme. Mo laban na. Deme. Mo na ni. Mauna ni. Mayong hapon sir. Asa gani anang sa Awao? Hindi kayo. Oo. Awao sa Awao. Pila mo kabog diya sa sulod, ma'am, sir. Kuan mi tanan dito. Ayun, 1, 2, 4, 5, 6. Ay. Ano? Unom ra ay. Ay unom ra day unom. Wala day itong isa. Nabilin mo na ito. Sa Tosipa na dol. Nag-LT ko diri oh. Asa kuan ang kuan sir ang sakyanan Ito sa ubos diya pang abot ng dito, sir. abot Sa- dito. Atong na ICR dahil na gyud dito sa Okay rang Dapat sa dalan. Pila yung entrance dire? pag 30 per head, sir. Na tao dito dagan sir. Aw, gamay na lang to, ang nagbantay lang dito. Nanguli na ang mga kuan nanguli na bisita. Bisita ko ba, naka-service po. Perti mang layuan. Mo lang ay. ngalan diya, sir, isa lang, sir. Ay isa lang. Oh. Okay ra. Asa man Dapo yung mga ingani nga sakyanan sa diri sir. Ah, Dahil mga ingani nga sakyanan. oh na. ano ka? Bulaka ba dito sa dara binaw. Uno man may 180, sir. 180. Nagpait. Kay Rapro. Pwede maligo dito sir. Wala maligo. Namo ko nagbantay dito. Dua ka tao, dua ka kuan. Lifeguard. Grabe layo man di ay. Ay igo-igo gingilay Andre, sir. Ilo. Yes, sir. Oh. Halaman mo. Bawaw. Bida naman. Umupay pag-abot ako. Wapa may kasulod. Tapos entrance. Tawagan ko niyo. Salamat sir. Oh, salamat. Oo. Entrance na may entrance. Ano yung entrance? Oo. Yelo. Oo. Okay. Dito. Moto entrance na. Yan. Pwede rin mo sa pre. Nagpila mo ba yan? Try mo pa. Wala na ditigbat sa bidang. Oo lang. Ada pa ditigbat sa bidang. Ada pa daw. Gamay na. Awao balls. Awa, sige, Rocky. Pasabot no. Aw, aw. Awa, aw. Aw, aw. Awaw. Awa, aw. Wala na kuan ba? Awa, aw. Ang supunod. Kayo loy. Wala, malusog dito siya dali loy. Yeah. Isu nga na to. Sa ila ba? Wala, dudog mo kayo loy. Dili ginawa ni siya pwede dito loy. Dili ni mo lagi parking mo. Tapos na lang. Wala, saan na magbakta serta? Wala, saan na mo paglabang diha nga kuan mo. Sige na wala. Dili na lang. Park na ni bay. Kaya pag subida balik ko niya ba? Oo. Wala, ako loy. Sabay ito sabay. Sige man.
Gaya di, wala sa bising sa naog. Ako wala. Sige, slow down. Ganap. Tira. Alalo, uy, Nahinay lang. niya ni ma. Nahinay lang. Kaya musangit. Sangit. Sangit wala. Sige. Coba ko ba? Dito. Good. Wala kayo. Okay. Okay. Alak ka, unya ka ma. Ah, to arate oh. Mixo. Ay, oo, to ara. Tara ta, tanawa. Ah, marawit, Toreo. Tara, daw. Patay din ako no. Sila. Ah. Ato tag Awao Falls. Kanang tanawa na ilang ibang po. Dili wapo gyud dito yo. Wapo ang palihog. Nagyapoy kurinti di ay. Ah, oo. Ako lang kurinti. Ah, likod. Tapo na kayo. Bida kayo. Bislit ba yan kayo? Bislit kayo sa bida. Ako, ang taas ko sa bida. Yeah. Oh yeah. Ana sa ubos eh. Ana sa tubig. Tara. Ay, gra. Tara, Megs. Wan. Wala. Pun.
Layo ada deh. Pila mo nga nagbayad dito? Ano? Tanging 6 sila. Pangit man, wait. Pangit. Pangit ng lubog mo. Ito. Drone ba? Dapat ka nang kusog ang tubig. Puno na ni. Meron tayo. Hindi na, buta katabok ko sa pa. Tigto mo. Ka na alam, nakatamo di ka pa. Papuya ay. Yari ko muna daw. Pero worth it man. Yari ko muna daw. Sige lang. Kasi nagkagid ba? Pagkiroon ba? Mura maglaw? Indo siya tanawan sa babaw, turog dito sa ubos, pangit na. Kanang indot, kanang kusugot.
Sige. Asa na po kami? Ana po dito rin sa kuan. Hawa. Hawa po, hawa. Hawa dia. Oh. Woo. Balag lubog, basta maligo. Woo! Oh! Woo! Apa dia, Bay? Apa ni? Wala, ini nakawawid. Ano kaya ito?
Bay. Lingaw ayo. May tabaw sa ibabaw. Slide pa rin sa bato. Kasili siguro ito may dira sa iya guys. So guys, muli na rin. Guys, okay tayo guys. Sige lang no. Wala guys, makaligo guys. Kay Alay, guys. Palihog. Sige lang tasada dali guys. Ito kay mga guys. Ay, guys. Happy now. Yak liter. Kaya nabignawan. Okay guys, hinahinay lang ko kay basin kabuhion ko karon. Buhay na kasi tinago na. Nakasitinago. Okay. Kabuhay, hindi ito boy. Ang ginagawa niyo doon? Pila to kay step ya? Pila to kay step sa 300. Dibaga na karon. 355 na. Hindi pa siya. Lukto-lukto. Ginagawa na yun. Bye. Kira na bay. Kira. Ripa. Lupa. Kung marami pangaligo, mahuli na po ni. Giangat na ko, ako may gatong agwaktas. Bay, giangat na ka bay. Pasag guys eh. Nagbukad na akong ilong. Nagkuhan ka og tubig ba na? Kasingot na ang natin ang naong. Ingat na, dilit na tubig.
Duwe raman na dili man ako. Wala na nag-aircon kay makabuhi si tito nimo basit na. Gasolina pod. Salamat cuy. Selamat sa inyong lugar cuy. Mabalik cuy. Balik. Salamat ninyo. Sa pagbuto ni Pastor Ontoy. Salamat sir. Problem mabuhay. Mama.
Victor ta, Victor. Sabon, mga uti oy. Bukan na uti. Ayos kay guys, kay sulit yung lag mo. Sulit na ito. Balik ka. Tuloy na kayong bago. I-upload na lang ng aban boy. I-set up na upload. Set up na upload. Ay, sakyan, motor. Mana? Ayo, ada. Nah. Naglayo naman niyo. Ay, picture. Ay, kagaya. Ano eh, tayo sa kabaw, diba? Tayo sa tao. Sabog sa pa guys. Kapag sa tulay, di ba? Naparin mo rin Island.